Good morning sa mga napuntahan kong goat farm. Ito yung tingin kong pinaka best goat farm na napuntahan ko dito sa Mindanao. Lucky man. Bagyag sa kabugnaw or ambot. Wow, dagoon jud kayo no? Napay dako ani doy? Oh. Lucky man yan. Grabe no. Sa kay lahi ani. Ano siya? Anjud, ano tingin sila? Hello. Hello. Ay, ato sa ilang balay. Uy. Papasok! Papasok sa inyong balay. Mimi, na may sungay oh. Na-fake. Hello! Hello, Mimi. Anong wala man mo ninaog? Duha, ha? Minsan na? TV, speaker kaya. Speaker man eh. Speaker. TV nila. Butang manggod dire pila kabuk na sila. Di magklase manggod po na sila dire. Noon. Blackbird man eh. Tatong mo to lang maestra. Ha man. Ako to. Ano yan to? What's that? Hala. Yatong tingog.